karadyo, ani sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove, o makalagot. Mao ayaw ninyo si Piota sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon og suporta sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Mao ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot nga mga drama. Thank you very much everyone. Lula's boy. Sakto ba daw ako nakita? Gipugos ka pagpagawas ni Mateo? Gitukmod ka? Oh, Ano naman? Ngano, oy? Nganong gitukmod ka ni Mateo, mon? Okay lang ka? Gitukmod ka pero nagkatawa ka? yes! Unsay? Between me and Mateo na. Ay napagmarites, okay? Ay napagmarites. Mga childish. Ngano nagtumboy? Ako siyang himong straight nga babae. Pakaslandan ako siya kung niya kong sugton. Di kini binuang bro. Kundi kaniya, ako. Animal na tawana. Ipalapad na hinuna kong utok. Pangasawaan na lang si Jo. Sa ingon, mahimo na gyud siyang opisyal nga sakop sa atong pamilya. Kuyawan magugkong maminyo ka lang og si Kinsa lang. Mas maay na si Jo kay nakaila na ta. Kalabad. Kalabad. Kuya. Oh. Hala, sorry. Nakuyawan ka? May tuyo ka? Kuan ba? Nakagawas naman si Lola. Mo report ako balik sa opisina, ugma. Ayaw lang una. Nagkinanan pa si Lola ni mo. Okay, kuya. Jo, Kuya? pwede. Di lang ka magkuyan ako. Ay. Sorry, sir. Mateo na lang. Ha? Or Matt. Or Mati. Ah. Sige. Mati na lang kay cute. Sige. Ikibala. So, kano sa mo kumabalik og report? Si Lola lang ang atong agdon. Okay, kuya. Sir. Ay, Mati di ay. Sige. Atoon pa na ko sa Lola. Okay. Mati na lang kay cute. Mati. Cute one. Oh, nganong di ka pa man niya pariporton og balik nga okay naman ko? Pwede naman gani kong maninda og balik sa merkado og madayon. Ayaw lang sadla, uy. Di mo yung hatagag problema si Mati. Unsa to? Usbara tong imong gisulti? Ah, Unsa to'y tawag nimong Mateo? Mati la. Mamaya gusto. Di ba siya masugot nga magkuya ko niya? La? Bigan ni mo barog ko kay gusto ko mutuwan-tuwan og katawa. Paginay. Hain na ba Hinay itong to, apo? la. Hain na ba itong apuhan ako kay ako itong hagkan na? Kira ka isila. Parias, Mateo. Aw, adi na ba? Ako na lang mo ato na niya. Paghinay lagi in town la. Uy, bibi may kuptan ti kapi. Ay, anak ko. Kalit mo lang kagahit per diya. Uy, unsa man ka? Sige, dali. Adoon na tas, Mateo. Nindot sa akong pamati na nga. Gitawag kong Mati. Naada na bagos Mateo o Matt. Pero karon first time nga
May mitawag na kog Mati. Hoy, Mati! Lola? Uy, la, mahagbong ka ha? Anak ko, ako rin sa gikuptan. Ganun na nga naog man mo. Paghinay yung taon. Ay! Oh, Sawa la, si Jo! la. Matiyo, sawa si Jo! Sawa si Jo! Okay. Sorry, sir. Sorry, Ay, salamat! sorry. Salamat yung taon kay kanang nasaog yun ni mo si Jo, Matiyo. Naunsa man to? Ay, hapit pag kumahagbong. Lola, Ah. okay na ka? Okay ra ko dire kay nakakupot man kong bayo. Pero mura kita ako makulula. Okay na ka, Jo? Okay naman. Ikaw, nadatugan man ti ka. Tako-tako rabasag ko. Okay na. Medyo sakit na gamay. Nakalitan mo ko. Be, tabangi ko ninyo big makalingkod sa sofa, be. Kay na ako'y toyo ni Mateo. Nasa ko'y tuyo ni mo, Lola. Gunit ako la. Dere. Lingkod, Lola. Jo, pwede kami lang una ni Lola magsulti? Biyahe lang sa mi, ha? Ngisi lang ka, Lola, no? Imong gitukmod si Jo? Oh. Ngisi ka lang? Uy, ayaw pa masangil, ha? Wag ko mamasangil, Lola. Tanawa na ka. Pero, nagpatawag ka yun og mati niya. O sa may buot ipasabot, ana, aber? Ha? Siya may nagbuot nga Mati ang itawag niya ako. Achus! Sus. Lagi, Lola. Ingon man siya nga cute ko no, maong nisugot na lang ko. Nalang! Ha! Lagi. Di mo kamutuo. Uy. Sige. Di na lang ko mulalis pa ni mo, pero sultihan ti ka. Nalipay ba ako? Ha? Katong akong giingon ni mo ba? Ha? Timan nito, ha? Huna-huna agad tugmayo, ha? Oh, sir. Niyari Oh. ka, sir. Kinsay ni, Hi, Tita La. Wow! Kumusta? Wow, gwapuha gud ni mo ron mon. Og, pagkahumot ba? May bit-bit kag yung mga buwak. Mura magkagmamisita og daga. Kay Daga, masabitaw ka, Tita La. Palihog lang kog dawat sa mga buwak, Jo. Okay la. Ako na dawat. Hinaya, Matiyo. Uy. Mahalon ra ba ng mga buwak ka? Di ka kakitaan na bisan asa nga merkado. Mga imported na, Lola. Daan ko pa. Ganahan ka na, Jo? Ha? Di na ganahan si Jo og mga buhok. Oh, mabitaw ko hilig ka na, sir. Okay. Uy, nga nung nagabhian man kag anhe. Igura na siya naghatod sa mga buwak, Lola. Mulakaw ra na siya. Di ba? Bro? Bitaw, di bitaw ko magdugay, Tita La. Pero, mubalik ko din, Mamisita ko. Lakaw na, bro. Kay gabiin na. Upahuway na si Lola. Okay, bye. Bye, Tita La. Wa pa rin ko kakis ni mo, Nga. Jo? Sige, sir. Dali na. Uy. Ako sa siyang ihatod ha, Lola. Okay, sige. Usa man ka, bro? Muna ba kong kriminal? Sobra pa kas kriminal, bro. Hadlok man siya. Manangkin naman ako ni Tita La about ni Jo. Ayaw na. Ayaw na pagago, bro. Kay tumanan na ako sa Lola sa iyong gusto. Usa? Mga sawa kang ni Jo? Huh? Sure ka, bro? Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilig? Maong ayaw niya si Piata o paminaw sa lain na sadna kong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!